Ang Department of Social Welfare and Development sa Central Visayas mitala og 6,960 ka mga bata nga wala na magtungha sa eskwelahan. Base sa report sa DSWD sa rehiyon niadtong Hulyo tuig 2011 nga kapin o sakapin 6,000 ka mga bata nga wala na magtungha, 4,000 niini ang naggikan sa Subo. Ang Cebu City dunay 1,800 ka mga batang wa na mag-eskwela. Ang Lapu-Lapu City dunay 1,344, Toledo City 1,099, Carcar City dunay 706 ug Naga nga dunay 595. Matod sa report sa ahensya nga kadaghanan sa mga kabus nga mga individual kinsa wala nakahuman sa grade school nagpuyo dinhi sa probinsya. Nanguna ang Subo nga dunay 22,524, sunod ang Negros Oriental nga dunay 12,392, probinsya sa Bohol nga dunay 6,327 ug ang Siquijor nga dunay 391. Si Kerwin Macopia sa DSWD 7 listahanan miawag sa mga opisyales sa lokal nga kagamhanan nga magmugna og mga programang magsiguro sa paghatag sa tanan og edukasyon.